atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon para ikaw Jesus. Uban ni kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Mateo kapitulo 4 versikulo 10. Mingingon si Jesus, layas Satanas. Nahitabo ni adtong nagampo siya, nagpuasa dito sa disyerto sod sa 40 kaadlaw, 40 kagabi. Human niya nadawat ang bunyag gikan ni Juan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unang-una si Jesus, anak sa Dios, dili exempted sa tentasyon. Gitentar gihapon siya sa yawa, bisan pa siya anak sa Dios, bisan pag siya sa kaginoo. Mao nga kita pod dili gyud mahitabo nga exempted po ta, tentalon gyud po ta sa yawa. Kay ang yawa mura man ni og leon nga nangita lang gyud og higayon nga tukbon ta, mapildi ta. Ikaduha, mga igsoon, unsaon man nato pagbuntog sa tentasyon. Unang-una o labaw sa tanan yun, pinaagi yun sa ato ang mga pagampo. Kaya ang mga pagampo nato mao man atong alas sa ato ang kalag, sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Mga alas si Jesus bitaw nabuntog niya tungod sa iyang pagampo. Kay kanunay siyang magadaig sa Ginoo. Ginoo mo'y sentro sa iyang kinabuhi. Di ba? Kanya, kung naan to ang alas, ilabi na gyud sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ikaupat nga klase sa pagampo. Dili ta makasa. Nga naman, tungod kay nga itong unang-unang kasing-kasing mo sentro man gyud sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa si Pedro. Samtang nag-ingon si Jesus nga ang maabot ang panahon nga anak sa tao pagahok man sa kamatayon nilansang sa cross, mamatay dito ibabaw sa cross. Sa may itubag ni Pedro, ingon dili na mahitabo kanimo. Dili unta na mahitabo kanimo. Sige, ingon ni Jesus, pahawa Satanas. Tawgingan lan na hinog Satanas si Pedro. Ano man tungod kay gisudlan man siya pod sa Satanas. Kay ang Satanas di man gyud ganahan nga mudawat og mga sakripisyo. Ang Satanas mao mo gyud mo pugong nato sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang gusto sa Satanas nga ang ato ang kinabuhi dali, tanang butang atong gusto makabot ura-urada dali sayon nga kabuton o kanang malipay pod malingaw ta. Mao nay nature kinaiya og sala, mao nay kinaiya og yawa, gustong magpakasayon. Mao na nga maabot na ganing panahon nga gusto tong magpakasayon na ang yawa na sa likod nato. Tama ni Pedro nga giyawaan. Mga igsoon, ang atake sa yawa diha sa ato ang kinabuhi tinuod yun na mao na nga bantayan yun nato na maong kamatuuran nga atakihon yun ta sa yawa. Mao na nga atong bantayan ng ato ang kaugalingong kalag aron dili ta mabit na litag sa yawa, di ta mapilde sa yawa, aron kanunay tang naa sa poder sa Ginoo, kanunay tang magadayeg sa Ginoo, kanunay tang mulikay sa yawa sa sala, kanunay tang magpasalamat o kanunay tang magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdayeg sa Ginoong Dios. Manaa kanimo mao nga ang sala layo gyud kayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulundon. Naminaw ka sa Ginoo sa kanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios. Giampo mo ako sa kamakasasalang kapos aron ako maandam sa akong kamatayon. Buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubuton. Nagadayeg ako kanimo langit ng Amahan. Ibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo himatuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga akong pasaylo. Daghang kayong salamat nga giway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway kay imo man naging gingharian nagahom kang himaya.
hangtod sa kahangturan. Og ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan.